Kitang tanan good ganang di man gud ta perfect nga couple. Yet ganang sa man magtiayon, dili tanan nga perpekto ba. Nagay masayop nay makasala. Nya, labi na gyud ang pinaka worst gyud nga magian sa magtiayon kanag yung cheating issue. Kanang na magbinuang ninyo ba sa inyong usa nya labi nagpasaktan. Ana na magsugod ang wanay salik sa usa nya mabungkag ang inyong pamilya, ang inyong pagpuyo ba mabungkag. Ana gyud masukod kung unsa jud ka hugot ang inyong jud naka lig-on ang inyong pagpuyo. Kay kana magong cheating kuan magud ka nang isud kayo na siyang sitwasyon sa inyong pamilya anang na magbinuang nya. Mura na gud siya mansa sa inyong pagpuyo. Murag lain na bud ba kanang murag kuan na siya ba kanang lig na nasa usag-usa. Nga isud na kayo ibalik di ba no may nanak kanang nay magbinuang ninyo. Nya nagtuo sila nga perfect couple mo. Nya kana ganing mura lang mo mana ba kanang normal mo pero mas laka wapod sila kabalo nga na problema sa inyong pamilya na labinag kanang magbinuang ay magbinuang sa inyo ha nya mapiktuhan ang iyong mga anak na may banana kanang dili ka gwanta gani magbuwag na lang kay wanay gugma sa usag-usa kay mo lagi na nailain manginana ba nasa iuban nga magpinasayloay mapasaylo dawaton gihapon kay tungod sa mga anak tungod nga sad sa pamilya na nga buo lang gihapon ba bisag na nagbinuang sa inyo ha para dili mabuwag ang inyong pamilya ba or nya uman na mo na buhata anha sa din mo na ma-realize nga sayop ang imong gibuhat nya ang imong pamilya nga imong pamilya nga gi mo ganing gi paningkamutan nga mabuo yung pamilya nya kanang ganing malipayon ng pamilya paguba ra sa usa ka hinana nga mag-cheat ra mao na siya nya sa kadugan ninyong pagpuyo dili nakatuig ginana nya makasa mura na siya ganing sa usa ka in the flash ra good mawara tanan ba no nya na masakitan na napasakitan